mayuntak na mga higala ug karon adunay usa ka nato nga followers nag-request nga balakan daw nato ang atong kanhing presidente. Ug ang balak nako mga higala nagauluhan kini ang kaagi ni Duterte. Sa habagatang bahin ng atong nasod, may usa ka lungsod nga labing masinabtanon. Davao ang ngalan. Dapit kini sa Butuan. Didto mibangon ang usa ka pangulong lig-on, si Rodrigo Duterte. Taong mapuslanon sa kabatan-unan, siya nagpakibana. Nagtuon sa balaod, sa hustisya mituhop. Nakadawat og kaalam nga walay pagduha-duha. Sa iyang kabatan-unan, daghan siyag nakit-an. Ang lungib sa kalisod, ang kadagugan sa pagpaningkamot. Nakita niya ang kasakit sa katawhan, ang kawadun, ang krimen nga mikaylap. Dili siya lumingkod lang og magpaabot. Sa iyang serbisyo, siya misanong, miapil sa gobyerno, misalmot sa buhat. Nagpakita sa katawhan nga siya adunay baruganan. Sa Davao, iyang gibag-o ang dagan. Gipahugtan ang balaod nga hugot nga natuman. Ang kahapsay ug kalinaw iyang gipasiugda. Ang kasamtangang lungsod midan-ag pagbalik. Apan ang nasud aduna say dakong hangin. Druga, korupsyon ug dili patas nga hustisya. Busa ni adtong 2016, ang katawhan mipili. Siya ilang gibutang sa trono nga halangdon. Sa iyang paglingkod, ang kampanya gikusgan. Batok sa druga, krimen, ug kahadlok sa kaduol. Ang kasakit sa nasod nga iyang gipasan. Dili siya gusto nga ang katawhan mahulog sa kadaotan. Apan ang iyang pamaagi walay kasaypanan. Dunay mipasidaan, dunay misupak. Ang uban misaway sa iyang kakusog. Apan ang uban migakus sa iyang baruganan. Sa iyang termino daghang nahitabo. Mga proyekto, mga balaod, mga panghitabo. Pipila na wala, pipila na padayon. Ang kasaysayan maoy musulat sa katapusang libro nga sayon. Karon siya mihunong, nipahulay sa buluhaton. Apan ang iyang ngalan nagpabilin sa kasaysayan. Usa ka Duterte nga wala mahadlok. Nagbili og marka sa nasod nga iyang gihigugma. Ang iyang ngalan sa kasaysayan ni buklad. Niila sa kusog, sa pamatik nga hugot. Apan ang hustisya may daghang dalan. Ug ang iyang agianan dili na makasayong baktasan. Karon anaa siya sa dayong langyaw. Nagatubang sa husay nga mahayag ug madulom. Ang iyang mga kamot sa gabi mo hay-hay. Nagdamgo sa kagahapon sa gahom nga milabay. Apan bisan sa silong sa hustisya, dunay usa ka butang nga way makapildi kaniya. Ang panahon mulabay, ang kasaysayan na hisulat. Si Duterte lig-on ug magpabilin sa panumduman.